Kumpatir po ta mga bay. Nagpansit na ito karon. Sa bao. Inahinay ko tayo ng mga bay kay pwede kayong inita. Oh. Nag-aso pa. Di ko tayo nikabulo. Di apag yun. Okay. Inita kayo eh. Sabaw. Di apa sabaw. Lami ka niya sa mga bay. Di apag yun. Kini. Unsa pa'y dugaya mga bay. Timo-timo na po. Ni tayo. Murag di ko berang mga bay. Kaya perte kayong inita. Murag mga pasok ko na itong tila ini. Ako lang kapag yung ini tayo. Ato kinuhipon. Gawas atong sigot, pastain kayo. Tago natin board. Hintay. Sabaw. Birada na po, bisang init pa. Huy pa ba eh? Kain kayo. Tapos yata ay buwan na po. Di matamang. Tapos isda. Oh. At pinahipon. Atong sawa. Bugnahan kayo. Gabi kang nita.